Taas ang imong kamot, Lord, nga nigunit sa matag usa ka nang mga kinabuhi. Andaman, Lord, mo kasing-kasing i-capture, O God. Ug amo kang awitan, O God, sa imong pagkamaayo. Kay maayo ka nga Dios na among Ginoo. Jesus. Oh, dalay gud. Ang tibuok mong kinabuhi, imong gihalat alang ka namo, ang tanan namong kasalanan sa dugo mo Diyos giugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yung simbahon ka. Pag-awitan ka, O Jesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok na nga kasing-kasing pagasimbahon ka, Jesus. Hallelujah, simbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi, imong gihalat alang ka namo, ang tanan namong kasalanan sa dugo mo Diyos giugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yung simbahon ka. Pag-awitan ka, O Jesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok na mo nga kasing-kasing pagasimbahon ka, Jesus. Amo kang simbahon, Los, sama kanimo, God, pagkamay mo. Amo igabayo, God, amo kasing-kasing sa pagdaig kanimo, Dios. Kaya sama kanimo mga Dios na amo gilagay. Jesus. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yung simbahon ka. Pag-awitan ka, O Jesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot, tibuok na mo nga kasing-kasing pagkasimbahon ka, Jesus. Pagkamaayo mo, O Jesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok na mo nga kasing-kasing pagkasimbahon ka, Jesus. Pagkasimbahon ka, Jesus. Sa tibuok na mo nga kasing-kasing, O Diyos,
Ikaw lamang ang among daygon ug sibahon. Kay wala kami laing gila nga Dios. Ikaw lamang, Jesus. All the glory and honor belongs to you. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ikson ang pulong niingon sa gidala ni Pastor Marlo nga don't forget to say thank you Jesus. Tungod kay maayo siya nga Dios, nindot kayo paminawon mga igsoon ang mga pulong no nga diin giluwas kita sa amahan. No, namo na nga karon ang panahon mga igsoon din kita mo pasalamat kay ta sa atong buhi nga Dios. Og atong iuna pagpasalamat, mo atong pasalamat si Igsong Erika. Manato welcome mga igsoon. Kusog. Di na ako pakyason maigsoon pagpasalamat ang Ginoo kay maayo kayo siya sa among kinabuhi. Kuan di ay kanang pag sa gihatag sa Ginoo ba nga safety bitaw sa amo ang pag work kauban sa mga kauban. Dito kanang na-assign me sa kanang dito dapit sa kanang ay dito sa area nga kanang sa BJMP which is ang presuhan niya kanang may mga tag presuhan kay kanang delikado ba ang kanang watakabaw ba sa mga tao nga nasa so dito. Salamatan ko sa Ginoo kay pagadto na mo pag Martes kay kanang kulba pitaw pagadto niya mo kay kanang bawo nga musod ka dito kay kanang makakabawbag maunsa ka dito ba kay kanang deng sod biya nimo adto kay kanang imong lawas tanan kay chikapon nanana o ni kapikapon pero kami adto pag sod na mo kay wala na kay mi kanang uban biya nga musod adto kay kanang kuanan jud ang lawas niya kami kay kanang gikuan na jud na kanang gikuan na mo lawas ba wala kay kanang kuan na mo lawas kay sila kay naman sila kanang nasli kanang salig ba sa kanang niadto nga taga kuan PSA niya. Mapasalamatan ko sa Ginoo kay kanang bagadto na ko dito kay nangurog ba kay tanong ko sa mga tao to kay magsika na ba ma'am ana ba mga sulti niya murag maluoy nga ambot ba kay ari nga side kay sa lalaki niya ari nga side sa babae kay nga nang kanang pagadto naman dito sa babae kay kanang daghag kanang mga manutok nimo ba kanang mga isog kay naong nya yung mga kauban kay mga smiling bitaw kayo niya kanang mag ka mo doko ba kay kanang sinsus lagi kailangan lagi sila i-appeal kay na belong man sila sa institusyon nya bisan tod kanang naa sila sa sulod kay need sila kanang isinsus pod mo to kay pag ato na mo sa mail nga area kay adto mo ko nga na-assign 5 mi kabok niadto pag ato na ko sa mail nga area kay kanang nakuanan dito nga kanang ningon ang ward kanang ang admin dito nga kanang dili sa mi pasog don kay pasog don dayon sa kanang dayon ba kay kanang need man ang amuang kanang kuan safety security na mo ba kay kanang bagadto na mo adto kay need pa sila mo butang og lamisa dili mi pasudlon sa kanang sulod gid sa kanang rihas kay kanang watahabaw ba maunsa mi adto basin kalito nagbira nya kanang ingon ang ward ang admin adto nga kanang ma'am kanang tagaan lang mo kanang adlaw nga inyo hagid kanang gahinan mo adlaw nga kanang adlaw kay kanang naay mga security nga kanang nagay mga pulis sa kilid mo bantay niya naay kanang kay amo kanang tanan gid na dito nga kanang mga kanang naa dito sulod kay amo jud dapat isinsos dili jud mi mo kuan ba nga diwa sila labot tanan kay tanan jud dapat nya ningan ang admin nga kanang ma'am butangan lang tanan mo lamisa butangan mo na mo bangko nya palinyahon lang namo sila kay lisod man nagmusod mi dito ba ang security salamatan ko sa Ginoo na kay sa paagi bitaw nga kanang naghatag ang Ginoo kanang secure ba sa mo ang nga mga nagwork bitaw na sa sinsos salamatan ko sa Ginoo kay kanang bisan tuod sa paglakaw-lakaw sa mga tagbalay kay wata ba makasugat tag iro nya pa akon tagkalit ana nya ba salamatan ko sa Ginoo sa kaisog nga kanang mo tok-tok og balay ba mo ayo ma'am sinsos din ni ma'am nya di nalalim kay kanang murag mangulba ba or kanang mauwaw nga pero kanang salamatan ko sa Ginoo sa confidence bitaw nga kanang dili wa ka mag kanang kuan ba nga ay mo man yung work nimo dapat nimo ning i-love ana ba niya anang full do kanang part time siya para nako pero full time siya dapat nga i-work kay kanang mo man na ang pag-apply niya kanang salamat po sa Ginoo nga kanang naa siya bitaw naggiya so kad pag start sa among training seminar ana antod karon kay nag-work gihapon ko as bisan tod nga nag-eskwela ko kay kanang ang Ginoo naghatag ba kanang nagkuan ang Ginoo ba nga unsa pag time manage sa kanang pagdungan sa eskwela ug sa trabaho. Salamatan ko sa Ginoo sa kusog, sa kaalam ngayong gihatag nako sa akong pag-eskwela,
kanang lisod na kayo ba kanang di na makuan ba kay third year college na kanya kanang at the same time kay kanang part-time ka. Salamatan ko sa Ginoo nga ang Ginoo gud kanang mo tabang nako ba sa panahon nga manginahanglan ta pasangpit lang kita sa Ginoo kay naanda man Ginoo nga mo pikpik nimo mo akbay nimo or mogakos nimo nga do lang sa Ginoo kay kanang si Lord kay naara always so to God be the all glory. Amen. Amen. Salamat sa mga opportunity no nga gihatag sa atong buhi nga Dios. O karon ang mosunod mo pasalamat si Inday Ana Rose. May gabi sa tanan no, di po na pakyason og pasalamat si Papa God kay maayo kay sa akong kinabuhi ug sa akong pamilya. You know? Og sa kanang akong pag-eskwela bisag sayo kaayo sa sigmatag sayo og okay, kaya naman natin. Ang gabi, Megson. Salamat ko sa Ginoo, Megson, kay talagsaon nga ipakita niya nako nga kanang kauban bitaw nga mayong ta masaligan nato kay kini ra bang natay buhaton musigil tag pasuhol urot atong mani. Mao na salamat ko Megson nga natay makugihon nga batanon nga kugihan pa kayo masugo nato mukatkat pakwao nato mukuha. Well reklamo ya nakaiba mo Megson sa iyang kinabuhi din may kaingon ta nga makapadayon ba kanin siya kanyang kinabuhi makapadayon ba kanin siya eskwela o kay lisod man ang iyang nagian. Ug tungod man ana Megson bisan luyo sa mga pagsuway mga problema sa iyang kinabuhi nibarog ra gapon paggamit gapon sa Ginoo ug makaingon ko nga kay lisod gyud ba nga kanang mga lagad kas Ginoo nga wa kay kauban. Sud kayo og mao na Megson nanatay bugnaw diha nga tubig giwiringan na niya wiringan na ang atong dihapon nanana sa supplies kuryente og akong gipaabot ba nga testing ra gunagos kaugalingon nga naa ka sa punto nga down ka og akong salamat sa Ginoo nga nakita ko kauban sa pagpangalagad sa Ginoo nga di kabiyaan. Amen. Nindot kayo mga igsono nga naagayod ang panaghiusa kay naagayod maguban ang kalambuan diya sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. O karon mga igsoon dili usab nato ni ikuan sa kay extend sa nato gamay kay tagsa ra gyud siya mo pasalamat man na atong i-welcome si Inday Let's mga igsoon. Hello everyone, good evening. So, mo ni ang very first time nga mabarog ko in front of you. So, may gabi sa tanan. So, di sad nako pakyason ang pagpasalamat no karong gabi una kay tungod sa kanang daghang kadaugan nga gipasinati ang Ginoo sa akong kinabuhi sa akong family. So una sa tanan of course ang pag-celebrate sa akong baby nga nag-turn 1 year na last Saturday. So salamat ko sa Ginoo no sa successful nga celebration og ako lang po i-share no ang amuang nahitabo ganina dito sa butik. So ako kanang nakuha na jud nako no nga ang negosyo ba bisag asa pa ka nga aspeto sa imong kinabuhi gamiton jud ka. So nagsugdan ni namo last year pa since I think a year ago gid siguro to nga naasad mi ang butik ang negosyo nga gipadala sa Ginoo kanako kay gigamit jud niya no para po to reach other people sa mga walk-in sa mga customers. So ang una namong napadawat ato ni uban ni Vanessa kay mga batanon to sila tulo ka buok. So glory to God nya karon napun-an na putag another kanang tao no duha ni sila kabog. So nag-expect gani ko nga mani sila tonight kaya amo silang gi-invite. So naagi divine appointment no nga na gihatag ang Ginoo para sila ma-sharean kay tinuod jud as nalanggit mi naitabo sa jud pero not wala na ko gitugot ba nga kana ganing ang
kanang kalibutanon nga kasuko mangibabaw instead of amo silang gistoryahan og tarong nya gigamit niya nga time or kaning situation namo to share the good news or i-share nako ang kaayo sa Ginoo og mamudawat sila sa ato ang Ginoong Hesukristo no. Kaya again, it's not about the religion, it's about the relationship between our Lord Jesus Christ. So nindot medyo taas kay ganina wala na gid mo nabantayi ang time nabta na may gabi na-share na mo ang Ginoo sa ilahan niya. Nindot kayo bitaw ang overwhelming kayo ang spirit, ang Holy Spirit bitaw ganina kay nanghilak, ma-feel gini mo nga na ang presensya sa Ginoo na ibawat na balibong nga na sinati sa nila ang unsa gid tinuod nga mag-alagad ta og buhi nga Dios ba nga dili na to tungod lagi sa kanang previous beliefs gud nga dinak-an nga nagituhuan nga kaning ako lang i-mention no ang kaning Katoliko no. So ato silang na-sharean ba kung unsa joy truth jud nga og gipadayag sa Ginoo sa tuwa. So pinaagi atong time divine appointment na share na mo siya og nindot kay lang kasing-kasing sa pagdawat gani nga madinawaton jud sila. So actually nag-looking forward gid ko tonight nga mo visit sila but siguro di pa panahon karon but kay bawog ko nga nanagid sila kasing-kasing ang pagdawat ba. So ang Ginoo na ang muda mo hikap mo patubo sa ilang kasing-kasing ana. So ako nang gituan og napasalamat ko sa Ginoo sa katong mao gid there's no coincidence na in time. So God perfected the time jud siya jud ang nasayod sa tanan. So mo nang pasalamatan kay ko sa atong buhi nga Dios no. Og grabe ka amazing ang Ginoo bitaw no kay unsa tadlaw Thursday. So Thursday daghan kayo mga amazing gipamuhat ang Ginoo kanunay ang blessing sa negosyo nga iyang gipaambit kay again ang negosyo gigamit po na sa Ginoo para pod maka-share ta sa bantaw. So pinaagi sa papatukar og mga Christian songs. So mo sa na akong gingon niya always lagid mo paminaw nga worship song kay mao gini makapadasig sa ginato og mo sa natong way to worship our Lord our God. So man nga ma-amaze gid ko no. Amazing jud kayo of course. Lisad ko ni ano ba tungod ni Vanessa po siya kinabuhi siya po una ang gitok-tok sa Ginoo gid nga na siya gid beso ang ko sure ka man magtudyo ka kay mo jud yagto ang tao gid yagto gid sa butik. Oh mana nga nindot kayo gid ganina gid niya unsa ka amazing sa Ginoo wala jud walk-ins. So wala gitugod ang distraction sa mga walk-ins nga katong time ba iya jud tong gihigayon gid niya para ma-sharean gid ang iyang pulong ang unsa ang kanang kamatuoran ug mo na ang pagdawat gid mo gid importante kay again ang iya mong gituan lagi kay ilang mo na perception nila nga ang ilang pagkamaayo ilang gituan ba which is dili trapuhan na sa atubangan sa Ginoo no. So man ang ato ra jung pagsalig atong faith kaniya mo gid na ato ang gikuptan og para kita na kaluwasan. So mga igong pasalamat sa Ginoo sa tanan no sa entire week sa ayang pagka-amazing sa ayang pagka-provider sa tanan, sa protection, sa divine protection, sa pagkatug, sa kada adlaw, sa mga biyahe, sa mga even trabaho, whole family, ako ginanggiampo kanunay ang church, nga ang God of Glory Church, nga mulambo pa ta, there, more people coming in, muna ako kanunay ginagiampo kanako with the help of our mga pastors, sila ni Pastor Marlo, Pastor Eric, sila Pastor Jazz, ni Pastor Floro, nga muna maglikon lagi ta no og ang Ginoo jud gamiton gini nga lugar para kita daghan patag mga kalag no nga madawat og muna praying gid nga katong pang sila ate ako lang i-mention ang name sa ate Connie sa Teresian ila pong kahigon ila pong dadon nilang family kay nindot jud nakaingon gid sila na-touch gid sila sa ako ang story nga bisan pa man no nga siguro ilang pananaw sa mua pero muna na wala there's no exemption jud sa mga problema sa kinabuhi. So hopefully ako gigamit sad ko as instrument of God nga to reach people. So muna nga pasalamatan ko sa Ginoo sa tanan no nga dili ni for my glory but for His glory alone. So tanan dungog og himaya ako lamang ibalik sa tong buhi nga Dios. Amen. Maka-bless kayo ang kadaugan ni song leads no mga igsoon mo na sa sunod katong nang madaugon diha sa sunod na lang mo Huwebes mga igsoon kay oras na. Amen. O karon atong andaman atong kasing-kasing ug gunahuna mga igsoon ug ato ning dawaton ang pulong di absorb sa atong kasing-kasing ug ang mensahero ang ipadala sa atong buhi nga Dios atong i-welcome si Life Coach Edel Polvera.
Okay? May gabi sa tanan. No, diya sa online ug sa atong mga silingan, no. Mayong gabi kantong tanan. Salamat ta sa Ginoo nga sa atong kinabuhi sa matag adlaw, no. Bisan sa panahon, no, nga atong masinati mo balik na sad ang atong panahon nga init kayo ganinang udto mukat lag-uwan, no. Salamat sa Ginoo sa atong panglawas nga gitagantag may panglawas perminti sa matag adlaw sa atong padayon, no? Padayon sa atong gibuhaton labi na sa oras or adlawng Huwebes sa gabi, no, sa Domingo sa hapon nga atong worship, no, atong itagana perminti sa atong time sa pag simba, no. Importante kayo nga magasimba ta sa nga oras, no. Nya ako pasalamat sa Ginoo sa last week, no, sa akong biyahe, no, perminti gina akong pasalamatan ng akong biyahe bisan taon na ako nga dito pero digid na kuan, no, digid pangandak, no, nga kusog gid ang hangin, ha. Mana nga salamat sa Ginoo nga diluwas gyapon ta niya, no. Nagpray ko nga mana makaabot lang ko dito, Lord, nga ato lang ko dito musuka. No, okay na kayo. No, tuod man itabo nga grabe ang akong kuan kay itong time mama to nga nasay bagyo niya habagat, no. Una salamat sa tanan nga kinabuhi, no, sa mga matan-on mga ginikanan nato nga nadiri, no, sa tanan nga grasya nga ato nadawat sa matag adlaw sa atong mga prayers, no, sa mga pangandoy sa atong kinabuhi, no, sa mga estudyante, no, manapasalamaton ko tanan ana nga perminti, no, kada adlaw dili lang sa matag Huwebes, no, kun dili sa walay oras, no, nga pagpasalamat nato sa atong Ginoo. Siya mo'y naghatag niya, no, nag-provide, no, nagtagbo sa atong makinanglan, no, sa dihang nadawon ta anaa ang Ginoo nga pataas ka nato, ana Ginoo makamot sa Ginoo nga mo gunit ka nato, no, diha sa atong mga pagsuway. Ug sa di pa ako magsugod, no, atong duko lang atong mga ulo o magampo ta. Labing gamahanan nga Ginoo, Lord, salamat Lord sa kagabion, Lord, nga imong gihatag, Lord, sa tanan, Lord, nga mga pagsulay, sa tanan nga mga imong gitugutan, Lord, nga may tabo sa mga kinabuhi, Lord. Salamat, Lord, sa tanan kay kami na naglig-on sa among faith, Lord, naglig-on sa among pagtuo diha kanimo, Lord, nga walay lain nga among duulan, walay lain nga among pag-atuan, Lord, pagasampitan kun dili lamang ikaw. Lord, sa among panagtigom karon, Lord, panagsultihi, Lord, ng matag usa ka namo, Lord, nga bisan sa among mga gibuhat, Lord, sa among pag-devotion, Lord, adunay mga instruction nga imong ihatag, Lord, sa matag adlaw. O himuah kini, Lord, nga kaming tanan sa online, Lord, sa among silingan, Lord, kung unsa man mga instruction, Lord, nga imong ihatag kanamo, Lord, among kining dawaton o among kining buhaton, Lord, pinagi sa imong kahimayaan. Lord, tabangi ako sa akong gamay, Lord, nga dili parehas sa imong mga kaalam, Lord, nga ako paning mahatod, Lord, ma-deliver ang mga mensahe, Lord, nga angay nga ihatod sa akong mga kaigsuunan, Lord, nga naadiri sa online ug sa akong mga silingan. In Jesus' name, amen. Gani sa nitabo ganina, no, naagi kang lidilin the same rami nga time ato, the same nga nitabo, the same nga place dira sa mua, pero papasalamaton ko, no, ka nitabo niya nga kanang nindot, no, sa iyang sigilon ganina nindot kayo ang iyang share, no. Gani puro na ako diri ang distraction. Gani ganina padung na ko butang sa akong PowerPoint. Wa ko kabantay nga wala na day internet sa mua, no. Naibung ko ang among cellphone maka-connect niya sa akong laptop, dili naglibog ko si button. Pero wala, padayon lang ko. Ako na lang gikuan diri sa kani nga tab, ako na lang gi-type ang unsay akong mensahe, no. Kay
Grabe baldaha ganina sukad pang alauna. O mga or buntag pa gid mga alas 11. Nana nga pero bisan pa man ni ana no, naa gyapon nagpadayon gyapon ang Espiritu Santo no nga magkuan ako no nga di ko ma-distract sa mga inana no kundi akong ipadayon kung unsay mensahe no nga akong ipadangat karong gabi una. Umutana ko ninyo. Kinsa kanato diri ang nasipyat og tuman og mga simple instruction. No? For example, usa ka estudyante, no? Ako dili na ko experience pero ako na hinumduman sa una. Mga siguro high school, no? Nga sa diyang estudyante nag-take og exam, no? Di man na instruction diha. Nya katong time ba kami may nag-check sa test paper, no? Unya mana akong nahinumduman lang no nga simple instruction lagi sa usa ka test item no nga for example encircle the best answer no yan na o nya na sipiat na kuan no? Sakto ang answer pero wrong gyapon kay ang instruction wa man may matuman no mapod kung diha pa gayon nga usa ka estudyante nga nagbuhat og essay no nindot kayo ang iyang topic may kuan kayo kanang comprehensive kayo ang iyang pagkasuwat nindot kayo ang introduction ang body conclusion pero sayop gyapon ang iyang wala gyapon siya mutuman sa instruction no minana ba simple ra kayo no atong siguro tungod lang wala ta siguro dili ta careful sa pagbasa no or higayon nga nakabasa ta pero nakalimtan na to no inana siguro daghang mga kanang rason no nganong nangyon ato to daghang rason nga kanang nasipya ta pagtuman sa mao nga instruction gani ang usa ka driver no ang usa ka driver nga kabantay mo naay mga higayon na signage da no entry no pero night time magkwinta-kwinta na ito so nurasa ron kay kasaway ko na nga no entry siya pero night time ito na between 4 to kasagaran na between hapon mangid or kanang buntag sayo nga busy nga kuan inana no nya nasay masipyat kita kasaway ko diri sa diri sa bangkal ra nay gamay eskina diha nya ang nitabo ko na to gamay ra gid siyang eskina nya nay gibutang may gani kay hapit pa wa pa ila 5 inana ba nya dira ko bantay nga okay pa de ana ba inana nga kuan na nya usahay masipyat kita nya usahay di ta kabantay no entry no napigi usahay no entry pero 6 wheelers no nya di ta butuyo kay 6 wheelers man dito di ba dagan ta mga driver nga kanang sa yung PUJ or driver sa private no masipyat ta ba na atong mataligaman no or atong kay tungod sa atong kakuyaw nga no entry pero 6 wheelers dito gibutang nya atong gida 4 wheelers na pwede ra kita makasod inana nga sitwasyon nga atong hitabo no o example kanang ato tas airport kisa mo tawhana nga nasipyat sa oras si Roy di ba pizza sa kuan adto siya kuyawan siya kay ang oras hapit na pero ang pizza di pa dito mo inana inana nga mga sitwasyon di ba dili na to makuan ba nasay take for granted lang nato kay bawo na ta nya di ta ma-double check dili na to makuan nga mo gisakto nga oras mo gisakto nga pizza no wala inana sa to kinabuhi na duna gitay mga experience nga atong ingon ta masipyat no nga dili na to di ta careful no dili ta ingon ta magsusi no mag-confirm og unsa gid sakto ba ni or sayop ba ni or mao ba gini moy kuan nga oras nga moy atong ilakaw no mo nang ato topic karon is all about instruction
no? Or direction, daghan tag mga sa atong Kristohanon, pertingin daghanan natog nahibaw-an, no? Daghan tag nahibaw-an sa unsaon pag kinabuhi, no? Isip Kristohanon, daghan tag mga nasabta na, no? Nahibaw-an na nga atong kikinabuhi, no? Daghan tag mga tao pod, no, nga kanang atong gi masira, no, nya mana ang uban naminaw, no, nga pero wa magtuman, no, ang uban pod na kabasa na, no, nakasabot na pero wa gyapon mutuman, no, pero ang uban nakadungog, no, pero wa gyapon nagtuman. Pero ang uban nakabasa og nakadungog pero nituman sa mong instruction. No, mo na mga klase-klase nga mga tao, mga even Christians na, no, namagid ang kuan, namagid na to ang say ma-overlook na to. No, say no, dili na to ma discern, no, kung unsa gid insakto, unsay mo'y buot pasabot, no. Mo na nga sa karong gabi una ang atong title is Instructions for our next steps, no. Kani daghan natag mga example, daghan natag mga istorya sa Biblia, daghan natag mga kinabuhi, no, nga naa sa atong nahibaw-an, no, nga mga failure, no, nga failure sa mga instructions nga mao ni nadangatan, no, wala na sila natuman, no, wala sila nagtuman sa mong instruction, wala nga aduna poy mga consequences, ug aduna poy mga anaa sa Biblia, mga tao sa Biblia nga grabe gid ang ilang paggunit, no, grabe ang ilang pagdungog, grabe ang ilang pagbuhat, no, sa mong instruction, no. Mo na nga sa atong context karon naata sa Salmo 32 Salmo 32 verse 8, no, nga nag-ingon diri sa English nga I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you with my loving eye on you. No? Grabe ang gisulti diri sa usa ka salmista, no, si David, no, nga ang nagingon ang Ginoo, no, nga ako, no, I will instruct you, no, and teach you in the way you should go. No, grabe ang tanan gid nga, no, as Christian siguro kita daghan na tag experience bahay na ni, no, instruction sa tong Ginoo, daghan mga pagtulunan nga iyang gihatag, no, daghan tag mga makatunan, daghan tag nga mga nahibaw-an, no, nga mga pamaagi nga maoy ipabuhat sa Ginoo. I will counsel you with my loving eye on you. Grabe ang ikuan sa Ginoo, no, ang pagtambag, no, nga mahigugmaon nga mata, no, grabe ang iyang kuan ba, ang iyang pag kanang sana gi-emphasize ginya nga ang iyang pagtambag sa usa ka Kristohanon, no, ang usa ka tawo, no, nga nagtuo sa Ginoo. Grabe ang iyang pag-amuma, ang iyang mga instruction kung kita, no, mutuman, no, mo buhat niini, mo hatag og ikinabuhi, no, sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi gani kung kita, no, maghatag, for example, no, daghan tag mga mahatag nga mga tao, no, mga kanang sinugo sa Ginoo nga diin wala sila nag-follow, no, not following instructions, no, can lead to destruction, no. Daghan tag nga example ani gani atong example ang content, no, sa Buhat chapter 27 kung atong mahinumduman
wala lang ako na kon. Ang buhat chapter 27 nga kinsa pa may nahinumduman ni nga istorya. Siguro si Pastor Marlo mo ni yang na usa sa yang na topic, no? Nga sa dihang si Pablo mo mulawig na ngadto sa paingon sa Roma, no? Nga sa dihang iyang gi-instructan ang usa ka ang nagdala sa barko, no? Nga diin nagguan siya, nagwarning siya nga katong time grabe ang kakusog sa hangin, no? Pero wala ni tuman, no? Ana sa diri kung ato gining basahon tanan naghisgot nagsulti diri nga ang katong tag-iya sa barko, no? Wala mo tuman ni Pablo kundi ni tuman sa kapitan sa mga military, no? Mo na diha sa ilang paglawig, no? Grabe ang ilang nagian nga unos. Grabe ang ultimo ang ilang gikarga, no? Ilan na lang ipang tambog, oh, ilan na lang ipang kuan gipag-iksa sa kuan daron lang pagluwas sa ilang kinabuhi og sa maong nga barko. Ug sa diha pang kusog gid kayo ang hangin. Hasta ang ilang mga kargamento, no, ang ilang mga pagkaon, ilang gilabay sa barko kay tungod sa ilang kahadlok, no, nga sa kusog sa hangin. Mo na nga sa hapit na sila maabot sa ilang gusto nga kung di gito mo yung destinasyon pero naig na abot lang sila sa kanang dapit no nga mo ilang naabtan tungod sa hangin. Nisulti gid si Pablo, no? Si Apostol Pablo nga kanang kung no ingon siya kung nituo pa lang unta mo kanako, no? Kung ni follow, no? Sa akong gisulti nga instruction dili unta ta maingon ani, no? Dili unta maguba ang barko pero pasalamat gihapon ta nga walay namatay, no? Inana wala nga inana gid ka sa atong Kristohano, no, nga daghan tag atong nagian nga mga kuan sa kinabuhi sa atong instruction, no, bisan sa atong pagdagan, bisan sa atong mga gibuhaton, no, bisan sa linya sa negosyo, no, nga mga higayon ba nga kinahanglan kita magampo gid, no? Always pray gid nga mana atong pangayoon ang instruction sa Ginoo, no? Kanunay ako personally lang, no, inana perminti ta sa buhaton, mangayo ta sa mana advice sa Ginoo iyang nasa Salmo 32, no? Nga instruction nga iyang ihatag, no? Nga mga advice, no? Kanunayon gina nato nga atong pangayoon sa Ginoo, no? Kay nana anak ta sa Ginoo, no? Kanunay ta nga magampo niya, kanunay ta niya magsimba, no? Kanunay ta nga mangayo sa mga butang nga kay bago ta nga walay, no? Walay dautan nga ihatag sa Ginoo gid nato, no? Walay lain siya nga purpose, wala siya lain nga gitinguha, no, sa atong kinabuhi kundi mga maayo ra gid mga aming butang nga atong makabot sa umaabot. Although daghan tag mga pagsuway pero ang atong gilauman gid ana sa umaabot mga kaayuhon nga atong ma-harvest in time, no, sa dihang ni-follow ta sa Ginoo, ni-follow ta sa instruction, no? Gani sa ikaduha akong example, no, pila ka Sundays ago nga, no, the book of Jonah, no, nga namiligro yang kinabuhi, no, hasta mga tripulante, mga tao nga sakay ato nga barko, no, nga din mana wa siya mo follow ni tuis, no, ni opposite side siya sa maong instruction sa Ginoo, no. Mana mga consequence nga atong masugatan, no, atong mahiaguman, no, sa dihang mana dili ta mana taken for granted nato nagi times, no, Kristohanon kita mana nga time na to nga kana bitong luya ta, no, naagi na siya, no, nga di ta ganahan laay parking sa ta na mana mind you ato ginang kuan sa Ginoo mangayo kita perminti, no,
dili ta malimot sa bisan unsa nga kuan nasakita. Atong payon na Lord, ayuha ko ani nga kuan. No? Kay wala naman tay gid kuan, wala naman gid say kita, wala gid tay angay nga pagduwa-duwa nga dili ta maayo kundi ayuhon kita sa Ginoo. No? Bisan pa man unsa pa na nga mga pagsuway. Mana sa Book of Jonah, no? Nga na motin hayaguman po nila, no? Hangin pod, no? Nga grabe ang kakusog sa hangin nga ni unos, no? Bisan bago pa silang na pagsugod pa laglawig nila, no? Naka-experience na sila gyud nato. Mana siya mga resulta, no? Mga consequence sa atong pagsupil sa Ginoo, atong pag wala ta mo follow, no, sa instruction sa Ginoo nga aduna gitay mga problema, no, nga moabot, no, mo na nga masitag ampo, no, Lord ana ikaw ray makasulbad na, no, pero luyo sa atong unahuna aduna tay mga instruction, mga direction nga wala nato sunda, no, aduna natay mga tikang ba nga ditso lang ka, no, kalit lang, no, nya mo na sa diya sunahan problema na, no, mo na kuan sa tao, no, instinct sa tao, no, ditso dayon iingon nga adto, no, mo na nga isip Kristohanon na mao ginatong kanon gid nga mamalandong sa tao na bisa unsay buhaton na to estudyante tanan unsa nga aspeto sa atong kinabuhi, unsay atong adtuon, unsay atong buhaton, unsay atong i-create sa atong kinabuhi, sa atong panimalay, no? Always mo na kanang pray gid sa Ginoo, no? Kay aron nga anduna siya, anaa siya nga magkuha na ba, maglantaw na daan, unsay ma-instruction, no? Nga imong makuha, no? Gani isa Proverbs, no? Kani nga verses usa gid sa akong gigunitan naman Proverbs 3:5-6, no, nga trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding, no. Kita as human na kitay mind natay understanding, no, natay heart, no, pero mas labaw gid, no, ang sama sa wali sa gahabi, no, nga mas dako gid, no, ang kahibalo sa Ginoo, mas dako, mas habog, no, ang iyang nahibaw, kahibalo, kantiguhan or mga wisdom, no, gani si King Solomon, no, nga mao gid ang ipangayo yang kanang wisdom, no, bisan pasirong atong giabot karong panahon na wisdom gid pasirong pangitaon, no, kaya ang wisdom musunod naman ang tanan, no? Kung may gilamon ka, di ba? Kung unsay negosyo nga imong kuan, di ba? With the blessing sa Ginoo, no? Nindot gid, no? Smooth, nindot ang dagan sa imong kuan. Mo na nga bisan siguro ako, no, karon time nga inana ang pagpangutana. Ako siguro pangayoon gid ang wisdom sa tanang aspeto nato. Naagid ang wisdom gid, no, bisan sa atong panglawas, no, kantigo ta unsay atong buhaton, no, unsay atong ikuan sa atong kaugalingon, no, unsay mga butang nga makaayo sa atong kaugalingon, no. Wala sa duha amo mo example sa not following, naputay, no, example sa di follow, no, example ani, no, nga at pwede na to makuan ba, pwede na to ma-absorb, pwede na to nga maikay na buhi na to at least sa atong pagpuyo sa kalibutan bitaw, atong mahinumduman ba, posible daghan na kanibaw na tana, pero ako lang gi-emphasize, no, nga kanang masud gid sa atong kuan ba, panahon na kasing-kasing, no, sa atong pagkinabuhi sa kalibutan nga makaingon ta mao to si kuan nani ni siya na nitabo, no, daghan tag kuan ba as katong 32 verse 8, no, teach me Lord, no, nga kanang perminti ta nga teachable ba, no, gani sa ingon sa pastor nga ang Kristohanon kuno dapat hot
H, humble, no? O, open-minded, niya T, teachable. O, mo gina dapat sa usa ka Kristohanon nga mo igsud na to minani. No? Atong wag tangon ang atong unsa ta ka maayo, no? Dili magpaubos ta, no? Atubangan sa Ginoo. Magpaubos ta. Atong ablihan na atong nahuna. Bisan daghan na kag nakatunan. Atong ablihan gyapon. Kay daghan patag mga umaabot nga makatunan sa atong kinabuhi. O remain teachable, no? Nga kinahanglan makatun kita kanunay sa atong kinabuhi. Nga anaa gid perminti, no? Mga kanang gingon diri 32:8 nga mga kanang gi-counsel, no? Mga pagtambag sa Ginoo, no? Mana sa duha ka instruction, duha ka example nga akong ihatag. Follow instructions, no, nga resulting og blessings, no? Siguro kabaw naman ta na daghan natag na bas na hinumdum na dungog, no? Number 1 ako nga example is 1 King chapter 17 verse 1 to 7, no? Sa kinabuhi ni Elias, no? Sa dihang ni adto siya sa usa ka lugar nga o giingnan niya, no? Si Ahab, no, nga sa ngalan sa Ginoo ang buhi nga Dios sa Israel nga akong gilagaran wala yamog o ulan, no, nga moabot sulod sa pipila ka tuig gawas kon akong paulanon. Sa proceeding verse na mo na nitabo, no, nga ginstructan si Elias nga pag-adto adto sa lugar nga or sapa sa Kirit sa silangan sa Jordan, no? Adto didto pag istar, no, kay adunay tubig dito nga imong pwede mainom og naay uwak, no? Naay uwak nga mohatag nimo pagkaon buntag og udto, no? Wa magduha-duha si Elias dito siya nga dito dapita tuod man mo ginitabo, no, nga naa ang tubig ng dagayday nga mao iyang source ayang mainom og ang uwak nga mo'y naghatod niya, no, naghatod niya sa buntag o gabi, no? Mo na sama ka nato ba, no, nga Kristiyana doon lang ta sa Ginoo, no? Nya nay mga instruction sa Ginoo, why not, no, nga dili ta mo tuman, no? Why not dili ta mo follow sa instruction, no, nga aron inana ya daghan tag blessings, no? Adunay mga dagayaon atong kinabuhi, no, nga bisan pag nay mga ginagmay nga kuan pero muraragwa baliwa ra, no, atong masinati nga ang kinabuhi, no, kung kadunay tang grounded or kadunay tang nagfollow sa instruction sa Ginoo, no, anaa gid ang dili nato may bawan, no? No, grabe ka amazing ang Ginoo, no, dili nato kay wala mag-isiptin ginato gid bisan ako nga nagbarog diri daghan nga problema, pero wa na nga padayon kita nga kanang mara akong series sa akong kuno is obedience nana, no, follow ana inani lang siya nga kuan ba kanang atong mga may pagpakaon sa atong kuan kay kita maluya man kita di mi may tabo nga og agdunay mga kuan naa magin mga problema na gi emotion na to, no, pero atong buhion atong hinumduman perminti, no, nga grounded kita perminti sa word kay mao ginay magpahatag nato kusog, no, mao gina guniti gid perminti ang kuan sa Ginoo ang iyang word of God, no, nga mo'y muhatag kanato sa wisdom tanan nga atong gamiton sa atong kinabuhi. Ug di pa gid mao, no, gani ko atong tiwason niyang istorya ni Elias, no, nga di ba ingon siya nga moabot ang panahon nga mo tig kuana kanang tig wala na uwan, no, mo to gipabalhin siya, no, gipabalhin siya dito sa og nahinomdom mo og nagakuan mo nga gipabalhin siya sa dito sa lugar sa byuda, no, nga din gi-instructan primero ang
ang gatong byuda nagduha-duha pud kay imo ning kuan nga mao nang bilin sa akong olibo ug ang kanang harina nya imo pud gining kuan sa may pakaon ako sa mga anak, no? Pero nituman na mo ang byuda nga diin niingon si Eliza nga una usa ko, no? Kay ang mga panalangin, no, mo dagayday lang sa imong kini mo way nahitabo, no? Gani ni abunda naibong na lang ang byuda nga anong wam dim gini mahurot ni among kuan harina o ang oil, no? Mo na ano sa atong kinabuhi, no, nga padayon lang kita sa atong na pagkuan sa Ginoo, pagsampit sa Ginoo, pag pangayo, no? Gani atong daghan ng ang atong mabasa, daghan atong mahibaw-an nga pag kuan nato pagdasig, no? Gani sa Matthew 7, ha? 7 to 8 lang, no? Ask and it will be given to you, no? Seek and you will find, knock and the door will be open to you, no? Di mo siguro mamakak ang Biblia siguro, no? No? Kung atong pertiging nindota atong tangamtamon mo na nga importante grounded kita kay sa panahon nga mo na akong gingon nga maluya ta basa rita Biblia wagi lain nga atong dangpanan, no? Wagi laing dalangpanan nato kundi grounded lang kita sa pulong sa Ginoo. Klaro kayo, ask and it will be given to you, no? Seek and you will find, no? Knock and the door will be open. For everyone who asks receives, no? The one who seek finds, and the one who knocks the door will be open, no? Grabe ka duhagid ka verse gi-emphasize gibalik-balik sa Ginoo, no? No, nga kung ikaw mangayo, no? Ask, ikaw paghatagan, no? Kung ikaw mangita, ikaw pud makakaplag. Kung ikaw mutok-tok, ikaw pagablihan, no? Wagi duha-duha. Klaro kay tin-aw kayo, no? Pulong sa Ginoo nga pagdasig nato perminti, no, nga dili ta matabunan, dili ta maalihan sa mga problema, kung dili padayon ta mga musik good sa Ginoo, no? O ikaduha nga example nako na yung story ni Joseph, no? Usa ka tao nga grabe ka matinumanon sa Ginoo, no? Sa diha na siya sa usa ka temptasyon, no? Pero grabe ang grounded, grabe ang iyang kuan sa pulong sa Ginoo nga nagmatngon siya, no? Ni stay away siya or ni run gid siya, didagan gid siya palayo, no? Sa mga temptasyon. Wala daghan nato kay nata sa kalibutan nga madamlog sus grabe bisan asa ta dapita, no? Atong mata number 1 magi maigo, no? Mo na nga padayon ta nga masig mo na magunahuna mag-grounded kita sa pulong sa Ginoo kay grabe ang kalibutan binunlutay, no? Binlutay dire didto bisa sa asan dapita, no? Bisan nata sa tuwa siguro, bisan nata sa atong mga lakaw nagsakay bata naglakaw bata sa dalan, no? Daghan kaayo ang mga temptasyon nga nagpalibot, no, sa atong community, no, sa atong lugar. Mo na nga padayon kita nga mag grounded perminti. Padayon ta nga inani ba, no? Bisan bati, bisan lapok ang gianan, no? Kanunayon ginato bisan sa atoa balay, no? Kanunayon nato nga maminaw preaching nga atong basahon sa Biblia unsay mga verses nga gihatag inana kay wala mao ginay magapalig-on nato, no? No? Yeah, before I end sa akong message, no, na ko'y basahon sa Salmo 25,
4 hangtod sa 5. Show me your ways, Lord, no? Si salmista David, no, nagingon, show me your ways, Lord, teach me your paths, no? Ingunan yung tata, no? Kanunay sa tong kinabuhi, no, especially sa mga estudyante. Kay estudyante ko dako kay ko paglaom gid sa mga estudyante nga mo pakuan sa atong panimalay ba, no? Daghan silang chances, no, nga mo uplift sa atong dagan sa kinabuhi. Muna wagi na akong gi-pray gid nga tanan nga estudyante nato successful in the future, no? Wagi na akong gi-pray kanunay gid kay naa ko nakita ninyo nga, no, ang God of glory mana permente kamo na po mo pagkuhan sa inyong umaabot, no, mga pamilya. No, wagi na akong sige guan gid pray nga mana malampos malipay gid ko mga testimony, no, kada kanang kuan sa Miyerkules kada kuan share tan-aw gid kuan na kanang testimony ako ginang tan-awon di ko mo kuan na kay ang makita ba ang dagan sa atong kinabuhi, no, saka magbukal-bukal ang kamayo sa Ginoo bitaw nga dili ta kanang magduha-duha di ta mag-uo nga mosulti, no, kay grabe ang nagpamuhat ng Ginoo kanato, no. Muna nga salamat igog dako sa tanan nga inana nga atong na dawat nga mga panalangin sa Ginoo, no. Muna ingon si salmista David, no, teach me your paths, no. Iya ging gipangayo nga patudlo gid siya, no, sa gianan sa Ginoo. Grabe ang iyang pag-ampo, grabe ang iyang tinguha ba, no. Mana pagdasig nato tinguhaon nato perminti gud, no, no, nga katong testimony ni Akisha, no, usa makadasig sad sa iyang kinabuhi, no, nga sa iyang gi-share gabi, no. Nya sa 5, guide me in your truth and teach me, no. Naagid ang guidance perminti gina to ng pangandoyon, pangayoon, no, isik dili lang sa atong mga pangandoy, no, o mga atong gamiton, no, kundi ang truth, no, sa nga og ang guidance sa Ginoo nga kadunay gid nga magsuga nato, no, nga maghatag ka nato og kasiguruan, no. Gani ingon siya dire, for you are God, my Savior, and my hope is in you all day long, no. Tingninduta tanan nga mga hope, no, tanan nga mga atong kaugmaon, no, atong gihatag o atong gipangayo, no, sa atong kinabuhi, no, tanan nga atong mga paglaom, no, wala tay lain nga ipangayuan, no, wala tay lain nga kanang atong makatunan, no, kundi lamang sa atong Ginoo nga buhi gid siya, no, naglantaw, nagtan-aw, nag-guide, nag-teach nato, nag-instruct nato padayon ta nga inana kanunayon nga pagpangayo, no, pagpangayo sa Ginoo naara gid na siya pangayo lang gid perminti sa mga butang, mga instruction, direction sa imong kinabuhi. Kung ayaw gyud, no, pag ingon ta ma-discourage, no, kay redirection man, no, usa man sa akawan sa Ginoo kung i-redirect ka, meaning nagi mas maayo pa nga plano ang Ginoo para kanato, no. Wana magduko ta atong magampo ta. Lord, salamat Lord sa mensahe Lord nga sa akong gihatag Lord nga gikan gyud kana kanimo Lord sa imong mga instruction Lord, sa imong mga direction Lord sa among kinabuhi Lord nga amo kanang pangayoon Lord sa matag adlaw, sa matag buhat namo Lord, kung unsay mga among mga pangandoy sa among kinabuhi Lord, sa mga problema Lord nga angay sulbon Lord, amo kanang gipangayo kanimo ang mga instruction Lord aron mahatagan kini kasulbaran ng tanan Lord. Lord, salamat sa tanan Lord, bisan pa man Lord sa among pagpamauli Lord nga ikaw gayud Lord ang mo hatag kanamo Lord og protection Lord sa matag adlaw Lord, bisan pa man Lord sa mga adunay ubo, adunay sipon Lord, adunay mga
hambin karon Lord nga mga sakit Lord, pero ikaw ang Ginoo nga andam nga mo hatag Lord. Andam Lord nga mo ayo Lord sa tanan nga maaspito sa tibok namong kinabuhi Lord, bisan asa nga bisag unsa Lord nga circumstansya Lord, ikaw Lord among gilauman, ikaw Lord among pangayuan, in Jesus name. Amen. Amen. Manindot sa pulong sa Dios. Maghatag og kadasig sa matag usa. Dalay gyud natong buhi nga Dios no nga mao na kanang nga pulong nga may mugiya na to nga sa time nga nasa i-instruct nga tigi na to kanang palabyon lang ba no? Kay mo na sa kagiya no nga kita molig-on ta pag-ayo. So, dalay gyud natong buhi nga Dios ug ato ari ta sa sunod nga bahin mo ang laban ta sa pupering ug ako gihangyo si Erika. Atong ito yun atong kamot sa tight. Lord, salamat amahan nining sa lapion nga bahin Lord nga naa Lord God sa mga tubangan amahan. We pray Lord God niining sa lapi Lord God nga Lord God moabot aning box Lord God nga mulambo ni Ginoo Lord God matabang amahan sa church Lord God balay lang pala ang puanan Ginoo Lord God nga motubo ni Ginoo Lord God magamit Lord God nining church Lord God. We pray amahan nga ikaw maga-bless amahan sa mga bulsa amahan sa mga kinitaan Ginoo nga ikaw magatubo Ginoo Lord God sa mga kamot Lord God nga nangita Lord God. Og Lord sa kato mga nangitag trabaho Lord ikaw maga-provide Ginoo Lord God. Lord sa mga natrabaho ka Lord ang pingi amahan ng mga nakasing-kasing ng palawas Ginoo Lord God. We pray Jesus Lord God nga ikaw Lord God maga-bless amahan sa mga tao Lord God nga na Lord God nining balay ang puanan Ginoo Lord God. Lord tabang yamahan nga blessings Lord God mo puno-puno Lord God uban si mong tabang Ginoo kay ikaw nga Dios Lord God nga puno ka sa blessings Ginoo ug naa nimo ang tanan Ginoo Lord God ug wala imposible Ginoo nga di mo sampit diha kanimo kay ikaw Ginoo Lord God nga mo provide Lord God provider ka nga Dios Lord God namong nailan Ginoo Lord God. Jesus name Lord God salamat amahan nga ikaw Lord God maghatag ka namo Lord God unsa mong pangayoon Ginoo kay ikaw arang niining tanan Ginoo Lord God. Salamat amahan sa among pangulit Lord God bawo na namong kalipay Lord God kalinaw Lord God uban sa imong tabang Ginoo Lord. Salamat amahan sa imong kayo diri sa mga kinabuhi Lord God ug takos ka niining tanan Ginoo in Jesus mighty name we pray amen. Ito, abot sa tabangan. Malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ng kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Ang ng Diyos ay aking nararanasan. Pili natin, mata naman tayo sa malayang sumigaw, malayang sumayaw, malayang lumundag